Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. DXDR 981 Tatak RMN. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sent those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, the greatest Mga igsoon ko diha ni Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong diocese of Dipolog. Mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran. Diin pagatukion ang kamatuuran. Mutubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Okay, maayong buntag o maayong paghandom karon no sa Biyernes Santo, ang adlaw diin namatay ang atong Ginoong Jesucristo. Okay, ang inyong matungog karon pag-una no, nadungog na ninyo kaganina no, si Veritas. Supposed to be ang mauna karon ang anchorman sa lanog sa kamatuuran, ang among presidente si Brother Nicolay Lucenios. Kay ang grupo na pod sa lanog sa kamatuuran no, sa CFD mo na po'y muhatag og reflection karon gani no, tungod kay ako usaman kasakop mo nang apil gihapon ta diri si Brother Nicolay, ang atong presidente, na malihog man ako nga ako lang say muuna. Supposed to be siya mo angkor karon. Kay naa pa siya importante pod nga gitambungan. May labot gihapon sa atong pagsaulog karon. Paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Ato gihapong sublion pasalamat ang atong RMN Dipolog, pinanguluhan sa atong station manager Edgar Dagumo nga gahatag niining maong panahon alang sa mga reflections nato sa maong paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Kay uban niya nato pod og magkaapas pod si Attorney Abbas, makauban pod nato ron no, og si Brother Nicolay no. Samtangan nga wala pa sila, so tuguti nga kining ubos ninyong igsuon isip kauban pod sa maong grupo no. Mo'y mo hatag ninyo og tugang pagyud nga mga reflection. Ato pong gipasalamatan kadtong grupo kaganina sa piniling nasod sa ila pong reflection no. Diin nga namahayag pod sila no sa ilang side pod no. Salamat kayo. Now, mga igsuon nga nagpaminaw karon, atong hinumduman diri sa ebanghelyo no, kay ang atong gi-focus ron, ang gisentro nato pag-ayo mao man ang kamatayon ni Kristo sa krus. Pero atong timan-an biyahanga kadtong kamatayon ni Kristo sa krus, wala to muhunong ra diha sa iyang kamatayon. Kung balik lang taon nato ang history diri sa Biblia, ang kamatayon ni Kristo mao man ni ang fulfillment pod sa unsa po'y gipanghisgutan sa daan. Nahinumdum mo ang mga Hudiyo sa una nga
kanang doon na sila yung mga halad-halad. O niya, dugoon dito ilang halad, di ba? Mupatay silang hayop. O niya, mo ni silbing kabayranan sa ilang mga sala. Kanang mupatay og hayop din, silbing i-offer na nila para sa ilang sala. Di ba? O niya, dili lang kay ilang i-offer o muihaw sila, kundi ila po ning kanang kanon yun mismo. Okay. Ilang kay ilang patsyon, kanon po rin nila. So bali, ang halad, dili lang kay halad nga patyon diha, kundi kanon po nila. Di ba? Now, nganong ako ning gihisgutan sa paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Tungod lagi kay kadtugong dugoon nga halad sa mga Israelitas sa daang kasabutan. Nga diin ang ilang halad lagi ila pong kanon. Ang katumanan yun ni adto, ako po ning gisgutan kaganina sa reflection ako kaganina, no? Ang gipunting ato nga halad nila, mao ang kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Ang putling halad. Ang tinud-anay gyud nga makapapas sa atong mga kasalanan. Si Kristo ang gipaabot nga maoy tinud-anay gyud nga magahugas sa atong mga kasalanan kay katong mga hayop sa unang pangpatyon isip bayad sa sala landong tusyado to. Kumbaga kung basahon na to ang sulat ni Apostol Pablo sa Colosas Kapitulo 2, 14-17 na diha gipanghisgutan ni Pablo ang mga lando nga mga pagbansay sa daang kasabutan. Nga ang katumanan ni adto mao ang atong Ginoong Jesucristo. Katong pag-ari niya, pagtukon niyang simbahan, o katong pag-isa kaniya sa krus nga natuman ditong kana bang giingon sa Ebanghelyong giaso ni San Juan 3:14 nga maingon nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbaga kinahanglang iisa usab ang anak sa tao but pasabot ang atong Ginoong Jesucristo katong pag-isa niya sa krus, katong iyang kamatayon sa krus. Nakaron mga igsuon, kadto laging ilang halad sa una nga dugoon pod nga hayop mo ilang i-offer. Niya ilang pod tong kanon. Wala ba mo kahibalo o nalimot lang ka nya sa mga Katoliko pong naminaw ron nga kanang kulang kaayo bag kahibalo sa atong pagtuo. Nya kadto pong mga Katoliko nga nalimot lang siguro. Atong hinumduman nga ang lawas ni Kristo nga gipatay diha sa krus, nga si Kristo gyud mismo nga iya man pud nga ipakaon ng iyang lawas, nga giklaro pag iya pag yung ipainom ngali iyang dugo, di ba? Diya sa matag misa nato ato man ang gibuhat na kanang paghandom sa iyang kamatayon sa krus, di ba? Sa matag misa unsa may gisintro dias misa, di ba? Mao man na ang paghandom sa kamatayon ni Kristo sa krus. Dayon kanang dili lang kay gihandom nato diha iyang kamatayon kundi ato pong kanon gyud siya mismo. Kay iya mang ipakaon ng iyang kagalingon. May siguro nga atong basahon ni nganong nakahuna-una ko nga kanang i-appeal nato ni sa atong reflection ron gawas atong ako pong reflection kaganina inyong nadungog sa alas 6:30. Ako ning i-appeal ning kaon, no? Ato ning i-appeal ning kaon kay naaman dinhi mapasundayag pud pag-ayo ang kinibang gitudlo sa iyang iglesia o iyang simbahan nga doon naman ko'y mag-akusar nato nga wala kuno takatuman anang pagpakaon. Duha man guni ka klaseng pagkaon mga tinahod nga tigpaminaw, no? Sa Mateo 4:4 atong timan-an, nagingon ang maong mga pulong nga ang tao dili buhion sa matag panlang nga abot pasabot material kundi
ang tao buhion usab sa matag pulong sa Dios. Sa may pasabot ana nga kini diing pagkaon nato duhang ka klase, pagkaon para sa lawas ug pagkaon para sa kalag. Kato pa espirituhanon. Unsa maning pagkaon para sa lawas? Kining pagkaon para sa lawas mao nang mo eskwela ta o mo trabaho ta para makakwarta ta aron doon natin ipalit pagkaon para sa tong lawas. Pero kining pulong sa Dios, pagkaong espiritual maoning mga pulong niya sa Biblia, ug unsa ning gipanghisgutan diri sa Biblia nga espirituhanong pagkaon. Gani ang iyang lawas gyud mismo gihimong espirituhanon nga pagkaon. Ug dili lang kay ang iyang lawas, apil pud iyang dugo nga ipakaon gyud niya. Unya kaasa man nato ni makaon diha ra ba sa Santos nga misa niadto gitawag ni og the breaking of the bread, kanang pagtipik-tipik sa tinapay. Di ba niya ator karon gitawag na to og Santos nga misa. Dala na po diha ang papasalamat. Sa Santos nga misa, gibahin man ng Santos nga misa sa duha, di ba? Liturgy of the Word o Liturgy of the Eucharist. Ang Liturgy of the Word mao nang pagbasa sa pulong. Di ba nga adunay tulo ka pagbasa nga kinutlo sa daang tugon, dayon sa bag-ong tugon pod, unya ang ikato ang ebanghelyo, kanang naa diha na hepatic gyud ang mga panudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Then humani ana mao na din tong kaon sa lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Sumo na nga kumpleto. Sumo na nga og dunay mangutana nato nga ang simbahang Katoliko, ang Santo Papa o mga obispo, mga pari, wala ba kapakaon? Dili na tinuod. Kay gani ang giuna gyud gitagaan gyud importansya gyud sa atong simbahan nga di gyud mawala di sa atong pagsimba kanang espirituhanon gyud nga pagkaon nga mismo ang lawas gyud ni Kristo ug iyang dugo iyang ipakaon. Mayon kog ipakaon ha nga di na lang nako isgutan ng inom, although apil naman na sige pasabot kay diya sa pagkonsagrar sa pari, apil man gyud nang inom, di ba? Oh. Anong mingon lang kog kaon lang kay pwede man kog kaon lang kay ini konsagrar sa pari mahimo mo ng tibok lawas ni Kristong buhi. So kung mayon kag tibok buhi nga lawas ni Kristo na pud dihang dugo. Mao na nga kung ang ihungit galis pari stiya lang ya buhi man ang lawas ni Kristo, so di gihapon ta makulangan, kumplito gihapon nato mga kalawat. Mo man nga mo po na itubag nato sa kanang giingon ba sa uban nga kulang man ang gipakalawat sa pari. Kulang man ang gipakalawat sa pari kay nganong stiya paano may hatag? Di naman tong bino nga mao tong dugo. Okay. Ang tubag ana nga bisag panra ang gihatag sa pari dili ta makulangan kay sa gahom sa Dios tibuok lawas man ni Kristong buhi, tanan-tanan na diha na pud ang dugo. So kay kung kulang sa ato pa dito tinuod lawas ni Kristong buhi. So mao na nga ngano ang mga Katoliko bisag gustiya lang ihatag sa kanang pare di ta makulangan kay naa naman pud diha ang dugo. Pero pag konsagrar ipikita ginang duha bino o pan o stiya, parang makasigurado kita nga kanang atong ikaon na agyon ng duha lawas og dugo. Di ba? You know, dito nato na ma-explain po sa mga programa po nato sa CFD, no, di ba? Sa akong programa po sa kahayag nato nang matuki og ayo mga tinahod nga tigpaminaw. So mao na nga siguro ato sang basahon ning San Juan 6. Pero sa dili pa nako ni basahon, namang yung mangutana nga, Veritas, di ba apil ng pagkaon sa lawas? Tinuod. Unya nga naman lagi nga, dili man makita nga ang simbahan nagpakaon, nagpanghatag anang mga tao nga kana yung pagkaon yun nga material. No, dili man pud ta kaingon nga ang simbahan wala gyud kahimo ana. Kay gani no atong iauhag po sa atong mga listener, labi na kadtong mga kusog kaayo mo kwenta ba sa mga gipangbuhat nato sa simbahan,
pangbuhat sa pare. Kaya na may mo challenge ba nga ang Katoliko mahimo siguro nga nakapakaon jud anang giingon ni Kristo diha nga ipakaon yang lawas ug ipainom yang dugo kanang matagmisa ninyo. Nakapakaon mo ana pero kanang pagkaon kuno nga para sa lawas wa kuno na mahimo sa Katoliko. Sa akong kabahin murag dili man na tinuod. Kay siguro mag-research maghangyo ko ninyo nga mag-research mo og kanang mga charities. Kanang mga institusyon sa Katoliko nga in charge anang pagtabang sa mga kabus. Walang siguro mo kabalo. Gani no, dili unta ni angay iskutan ako kay murag mo kog naghambog. Research mo og unsa nga institusyon ang pinakadaghan kayog mga charities, mga grupo. Di lang ko mo kuha ninyo kamulay pag-research og unsang grupo ang pinakadaghang charities. Pero siguro sa inyong tan-aw nagkulang lang siguro. Now, dili po ko mo challenge ninyo na di po ko mo balibad kay. Now, ibutang talang nga ang mga pari na to o ang atong simbahan nagkulang pero dili ta kaingon nga wala gyud. Di ba? Pero atong timan-an gud kana agong pagkaon nga para sa lawas. Matag usa na to, matag tao, responsibilidad man na nato. Meaning panangitan matag pamilya ron makabusmag madato dili man naabot pasabot nga kung pobre ka nga dili na ka i-require nga mo trabaho para makakaon ka, meaning mapobre ka madato ka kita tanan kinahanglan mo trabaho, di ba? Meaning mo ni atong pagtulunan para makakaon. So mao na nga kabahin anang pagkaon matag usa nato responsibilidad nato nga kinahanglan mulihok ta parang doon natin makaon. Unya og moingon ka ang rule ani sa simbahan ang tahas ani sa simbahan primarily ang spiritual gyud nga kinabuhi. Muna nga og spiritual gali nga pagkaon sigurado yung makaingon jud ko nga natuman yun na sa simbahang Katoliko kay kana galing atong misa ron adlaw-adlaw naman na di lang kay kanang atong Lord's Day nga Domingo, di ba? Sa matag misa nga Katoliko sige man tang kaon sa lawas ni Kristo o inom siyang dugo, no? Sumo na nga espirituhanon nga pagkaon na himog yun na sa mga pare kay sige na nilang iapod na to sa matag misa. Pero kung moingon mo how about veritas ka ng material nga pagkaon? Now sa ako nang giingon matag usa nato mapobre og madato responsibilidad nato na dili na moingon nga oy kamo ra mga pare kami mo di na mo trabaho kay mga pare ray mohatag na mog pagkaon. No way, no, matag usa nato kinahanglan mo lihok parang doon natay kanon. Now ang simbahan kung daghan siyang kanang ikapalit pod nga naman siya mga charities pod naghimo pod siya siguro di lang mo kontento, no? Kulang lang siguro para ninyo pero ayaw lang ingna nga wala gyud nakahimo ang Katoliko og pagpakaon kanang para sa lawas kay kana lang na ay mga for example sa ubang lugar nga gipanglunupan o mga calamities pagkadaghan akong nahibaw-an nga na may mga charities ang Katoliko anang gipang donar gipang hatag. Dili gali mo makahibalo dili mo makahibalog na ba na dili lang po hinoon kay Katoliko ang naghimo ana napoy ubang tinuhuan sama sa Iglesia ni Cristo, Protestante, Adventista napod sila yung mga charities pero ay po ninyo giingnang Katoliko la ana gani ang Katoliko may gauna ana no kay kan wala pa mo karon ka mga pundok nga bag-urang nga norihakaw ang Katoliko dugay nang gihimo ana kana daing edukasyon na wala pa ning Protestantismo pagkadaghan ang natukod ang simbahang Katoliko ug mga eskwelahan. Pero napoy uban pero biritas pabayran pod lagi. Okay. Dili unta pabayran, libre unta no kaayo ra unta no ug kaya pang librehon. Pero makaya pa yun na simbahan nga librehon nga no kung di librehon. Di ba? Ano man kay mas
mas makadani o makadugok man tagtao kung wa libre gyud. Di ba? Pero timanan biya nato mga igsoon nga dili biya po daotan kung pabayran. Kay ang prinsipyo na to sa pagtuo, mga butang galing nga mo exert og effort, kana bang abilidad, talento, dili gyud na daotang bayran para sa baan ng talent sa janitor, talent anang abogado, talent anang teacher, dili nimo na bayran. Kanang serbisyo, sao na lang. Di ba? Bayran na nato, uy. Kanang giingon sa Biblia ang dili pabayran, ingon nga, nadawat ninyo nga wala mo pabayra, ihatag ko ninyo nga wala pabayra. Imot pasabot ana ang mensahe sa Dios. Ang pulong sa Dios dili na pabayran. Kay libre na. Libre na. Ang mga butang nga libreng gihatag sa Dios dili nato na pabayran. Di ba? Kaning Biblia mo ingon ta nga, beritas ka ng Biblia lagi pamaligya man na. Now, ang pulong diha sa Dios dili na mo'y gibayran. Dili na mo'y gibayran. Kundili ang gibayran nato diha kung mopalit tag Biblia, kanang gahago ana, kanang talent anang gahimos Biblia, pag-imprinta o unsa pa diha, kay dili man na nila mahimo og di po sila mo gasto. Kanang giingon sa Biblia nga ihatag ninyo ang mga butang libre, nga mga butang gihatag sa Dios ninyo nga wala mo pabayra, tinuod ba na? Kay kining mga pulong sa Dios dire, dili man gyud nato ni mabaligya kanang mga butang balaan. Unsa may atong gibayran diha? Ang talento, ang kahago sa gabuhat ana. Sama aning technician diri sa stasyon. Patrabaho nimo na sila si tax diri og si Dani. Dili nimo bayran ilang serbisyo. Sa may mahitabo. Di ba? So, dili na. Yan na pares po anak karon kay pares po anang kasal, bunyag. No, mahimo man ang ilibre. Pero kung magkatigo, magmeeting nga ato lang pabayran. Pero dili pabayran. Kaya di magiging pabayran ng sakramento kanang bunyag, kasal, butang balaan man na, so di na mabayran. Pero maingon mo siguro mo, biritas nga ng pabayran man lagi na, mang gitukbang kwarta. Now, ang atong gibayran diha ang serbisyo. Ang kahago. Kaya nga atong mga pari, mo man na ilang iskwilahan po. Kinahanglan mabuhi po sila diha. Mabuhi po sila diha. May silang, kanading sa mga offering veritas, mas maayo kung dili lang kay offering. Di ba? Oo. So, pero pwede po makadecide ang simbahan nga, kuhaan na, diha lang sila mabuhi sa mga offering, pwede po. Pero og makauna-una punta nga, mas maayo nga ato pong tukbangan presyo. Pero akong iklaro ninyo ha, dili biya ang gibayran diha kanang sakramento. Serbisyo. No? Serbisyo may atong gibayran diha. Nya dili po na mayon anak kung wala desisyon ni og tigom kanang meeting para sa mga Parish Pastoral Council, mga unsa diha man gud magawas ng atong mga palisiya, gimitingan man na. Pero galing lang kung dili ta tigtambong pudog meeting, na himo nang kita may kusuki mo bagulbol, di ba? Kitang dili tigtambong og meeting. Kay katong mag-apil-apil makasabot man kay labi na kung inig mag-meeting na magdebate man na kay mga pros and cons, di ba? Sa unsay desisyonan. So kung makapaminaw ka diha, dayon mao na desisyon, siguro di na ka mo reklamo kay nakasabot naman ka. Pero gani og di ka tigtambong na sigurado gyud ko nga ikaw may kusog kay mo bagulbol. Di ba? Kanang kusog kay mo na ba yung mga Katoliko nga kusog kay mo bagulbol na? Oh. Nga ang kusog kay mo bagulbol, ito man yung di mo tambong og meeting. Sigop. Bisan ka ng mga eskwelahan na to, kanang mga teacher na to, kanang naila mga PTA nila, then mag-meeting na sila. Ang kusog yung kay mo reklamo ng mga ginikanan, katog yung dili tigtambong og meeting. Huwag yung kong nabantayan. Kay di agos meeting, di amang gudisgutan nga og siya atong buhaton. Singunan ako ning gisgutan ha kay ang Katoliko gisaway og ayo agi aning pagpakaon lagi kay sige tag kutlo-kutlo anang Mateo 20
Juan 21:15 hangtod 17 nga ang una galing gibinlan ni Kristo sa iglesia si Pedro man. Silbing himong mangulo ba? O manggali na nga mao na gisunod-sunod nga katungdanan sa mga Santo Papa. Kanang katungdanan ni Pedro. O manggali na o sana sa pagpamatuod nato nga kining Katoliko tinuod yun kay kanang among leader, kanang posisyon na, kanang iyang katungdanan, maon ang katungdanan ni Pedro. Unya, kinsa may gatukod anang katungdanan ni Pedro, di ba si Kristo? Basahan ko ninyo, Juan 21:15 hangtod 17, kinsay gatukod anang katungdanan ni Pedro nga mangulo, kanang magbalantay. Di ba kanang giingnan niya si Pedro diya? Pedro, atiman na ang akong mga nating karnero. Subli pa yun. Pedro, atiman na ako mga karnero. Pedro, atiman na ako mga karnero. Di ba trabaho na ni Kristo ang magbalantay? Pero anong iyan ang gitugyan ni Pedro? Kay mo adto naman sa langit, mukayab naman siya. So, bot pasabot, si Pedro mo iyang gibinlan ng katungdanan sa pagbantay sa pagpangulo sa iglesia. Niya kisa may gasunod, anak, di ba Katoliko? Kay kanang among leader ron, Santo Papa, mo man ang katungdanan ni Pedro. Nga kamuron kay lahi man ang inyong katungdanan gipangtukod gama-gama raman na ninyo no pasaylo ako pero ato ning i-appeal diri sa atong reflection, di ba? Ano man kay balon na mo kinsa na inyong mga founder si Kristo bagoy gatukod anang katungdanan ni di na lang ko maghingalan ha kay mosamot na gyud kasakit kayo. Kanang katungdanan ni kuan propeta kono ni executive kono o kinsa may gatukod anang mga katungdanana? Si Kristo ba? Dili. Kaya ang gitukod ni Kristo nga katungdanan una mga apostoles. Then sa mga apostoles si Pedro mo iyang gipalahi. Kay si Pedro man may silbing Chief Justice kanabang kanagong grupo god. Ganang magdumala mga labaw na sila pras anang Supreme Court na anay mga justices pero nagi chief dili gina mawalag walay chief kay kung wala goy chief ang mulutaw ana samok ngano man kay kung magdebate na di na magpurasugunahon na kinsa may katapusang musulti nga parehas man ang ug katungdanan wala pero kung naay leader hilom inigtingog si leader di ba mao na si Kristo sa pagpili niya sa 12 ka apostol nagpili pud siya labaw nila primacy. So mga labaw ng mga apostolis pero naay pinakalabaw nila kanang chief para sa Supreme Court. Nganong ang Supreme Court na mga justices na may chief, be? Isa may tubag ninyo, anak? Be? Kinahanglan ang Chief Justice kay inig magdebate na di na magparihas og mga deliberation ang katapusang musulti, anak, final, inig tingog na Chief Justice, di ba? Ingon na naman ang mag-council. Kunya, sa mga apostoles po, nahitabo na katong unang council nila sa Jerusalem, gadibate sila. Agi atong mga kanalaging dili magparehas og sabot ba sa unsagi baruganan bas pagtuo. Dayon sa human sa taas nga lantugi si Pedro mo ini pagbarog niya hilom sila tanan kay siya may gibinlan ni Kristo. Sa mga yawi sa gingharian sa langit but pasabot siya may gihimong labaw. So mao na mga igsoon nga si Pedro mo iyang gibinlan mao na nga si Pedro mo'y silbing mangu na dayon sa iglesia. Motong pagtingog niya hilom tanan. Hilom tanan. Wa gyoy ni supak sa gisulti ni Pedro ngano kay siya may silbing Chief Justice atong nga council. Nya tingali mingon sila nga dili man si Pedro mo'y katapusang misulti aton ni tingog man ang awahe gyud ni tingog si Santiago man dili man si Pedro. Sa ato pa, si Santiago mo'y leader atong kaunsila, dili si Pedro. So may tubag ana. Ang tubag Katoliko ana, simple ra kaayo mga igsuon. Hingtingog si Santiago o si James, human ni Pedro, kay siya may obispo dito sa Jerusalem. Patingugon pod ang obispo po dito atong lugara. Pero ang leader gyud dito si Pedro nga naman, kay si Pedro may gitugyanan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit. Si James Bagod, sa haragon ninyo ang Biblia, kung si James Bagod gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit, na si Pedro man, so si Pedro gyud mo'y leader nila dito.
Oh. Dayon kanang sa Juan 15 hangtod 17. Kinsa man ang gibinlan diha ni Kristo sa iglesia nga siya na po'y mo silbing mo one shepherd kanang magbalantay sa panon niya. Si James Bagod, dili. Si Pedro mo nang, si Pedro gid mo yung leader dito. Oh, si Pedro gid mo yung leader dito. Hingtingog lang si James kay obispo man po siya dito atong lugar. Niya gani katong ilang konsilyo. Katong ilang konsilyo dito. Kuan biya? Doon na pa sila yung mga Jewish practice nga gidesisyonan, no? Pag desisyon po sa Espiritu Santo. Wala pa nila giraspatanan nga ang ilang mga desisyon dito Christian gyud tanan kay naa pa may mga Jewish nga mga tradisyon o mga custom para sa atong dili ipakaon ng dugo. O di ba? Ila gyapon ang gihimong disciplinary law nila. O mo na nga sa unang iglesia gidid-an pag sila sa pagkaon og dugo pero ang basihanan ana Jewish custom dili Christian custom kay kung mayon kay kag Christian custom dagan ka sa mga panudlo ni Kristo sa gospel. So katong ilang pagdili sa pagkaog dugo Jewish pa to nga tradisyon o custom nga ila sang gi-appeal in respect sa Jewish custom o Jewish law. Pero dili to Christian. Mo na nga sa Catholic exegesis temporary restriction to. Temporal to kay ang New Covenant religion God Christianity man. So naagi panahon nga undangan na mga Jewish custom kay purely Christian na lang. Na kung wa ko malimot sa na-abrogate giundangan ng pagdili sa pagkaog dugo giklaro na sa konsilyo sa Florence yan tong 1500 or mga 1400 yakapin nga gihimong Christian na tanan. Pero sa First Council gyud gi-appeal pa na. Pero naanay gisugda nilang gipang-usab katong ang hintil pwede na dawaton. Dayon ang tuli dili na mo ay silbing entrance sa kingdom. Kundi ang bautismo na. Di ba? Nanay gihina-hina yung pag-usab pero dili ingon dili giusab tanan kay naa pa may Jewish custom nga ilang gi-appeal. Kay kana mga disciplinary law pwede man ang usbon by the authority of the church. Kay kanang pagdiligod sa pagkaog dugo dili man na siya universal law. Dili na universal law. Temporal na bisan gani sa daang tugon bisa gidili na pero naay mabasa nga dunay panahon kan una tanawa sa Levitico 10:18 mga igsuon Levitico 10:18 basahan ninyo na nga di anang higayuna ipakaon ng dugo nga daang tugon mo na nga gidili magyuna so kanang sugua dili na siya universal law kay kung moingon kay tag universal law dagan yun diri sa gospel kay naaman diri nanudlo si Kristo sa iyang universal law katong daang tugon Jewish raman to although na ay mga moral law nga gipang-appeal dito sa mas na pulo kasugo para anang di ka magbatog laing Dios di ka mangawat di ka magpatay o di ka manapaw o mga moral law o naagihapon na pero dili manggod tanan moral law sa daang tugon na may mga juridical o ceremonial kosher law o mga ceremonial law kana nga mga law maoy mawala or pangusbon sa bagong tugon. Pero kanang maingon sila nga dili mausab ang sugo sa Dios. Referido na sa moral law. Pero kanang mga balaod nga ceremonial, juridical, disciplinary, kosher law, wala na taman na sa kamatayon ni Kristo sa cross. Matod pa ni Pablo sa Colosas 2:14-17. Pero sa pagsugod sa simbahan gyud, sa unang konsilyo nila, gi-appeal nila nga Jewish custom kanang dili pagkaog dugo. Mo man ganay gigamit sa INC Iglesia ni Cristo sa Xenioba nganong dili sila mukaog dinuguan agi ang Council of Jerusalem. Tinuod man na di man mo supa katoliko na nga nahitabo gyud na nga gidili pa sa First Council pero wala magpasabot nga dili na pwede i-abrogate. Nganong pwede na i-abrogate kay dili na universal law, disciplinary na. Mahitungod na sa pagkaon god. Ang simbahan biya gitagaan biya authority ang inyong idili o gitugot sa langit. So panahon sa mga apostoles ilan ang gidili so binding.
Oh. Kagustuhan po si Espiritu Santo nga idili sa kay wala pa man po kuan sana bag-o pa man po ang iglesia. Pero kung ang mga kadagkuan sa simbahan maka-decide nga oy atong i-impusar puros na lang yun Christian, universal law, mudagan tas panudlo ni Kristo nya kasi sa panudlo ni Kristo wa na gid siya magdili og pagkaon. Usahan ninyo ng Marcos City, wa na gid siya magdala Marcos City, wa na siya magdilig pagkaon, di ba? Kay kanang pagkaon god ikalibang ra man nato, paggawas ra man na ang gi pahimug-atan gyud ni Kristo nga kahugaw kana yung binuhatan sa tao kanang gikan sulod. Basahan ninyo na, manindot ka na ba sa Marcos City? Munangingon si Pablo nga ay magtugot nga hukman pa mo mahitungod sa pagkaon kay kato nanudlo na si Pablo og Christian na gyud. Base na ni Kristo kay landong man tong karaan nga mga pagbansay. So mao na dayon balik ta ato ha no ninitas ko ana kay naghiskot lagi tag mga diferensya no mga sugo no kay bulo ko nga maglisod pa mo kay sabot ani labi na tong kulang gyud og kaya bang background og ayo sa Catholic exegesis si Biblia. Kay ang Katoliko nga pagsabot aning Biblia historical gyud no nakabase gyud sa mga early Christians, mga 1st century, 2nd, 3rd century. Nya kung di ta makahibaloan na magsalig ra mog Biblia dayon inyong private interpretation maglison mog sabot aning atong gipadayag. Kay kung Biblia ra atong basahon maglahi-lahi mo natong sabot mo bitong nadaghan ning relihiyon agya na atong kaugalingong pagsabot. So mao na mga isuon. So balik ta atong pagkaon no ngano kay atong giiskutan kining pagkaon nga para sa kalag nga nakasiguro ko nga kadtong grupo nga nagsaway sa Katoliko. So ilang nakita nga sa espirituhanon nga pagkaon dili sila musupak nga natuman as Katoliko kay naaman jud na magmisa man gyud magwali man sa pulong sa Ginoo dayon ipakaon jud iyang lawas painom iyang dugo sabayhon sa pan sa bino natuman man as pare pero ang ila lang komentaryo kanang pagpakaon nga material wa kuno matuman sa mga pare na unang-una dili na responsibilidad sa mga pare. Kay matag usa katungod nato na matag tao katungod nato nga motrabaho para mabuhi para doon natay kanon para sa lawas. Pero hinuon pod kay tutpol man pod ang simbahan mahimong i-apil po na kay sa Biblia nagpakaon man pod si Kristo kuan physically. Di ba? Pero case to case basis na. Ang Katoliko nahimo man po na sa Katoliko. Pero dili lang sa tanang higayon depende ra pod sa sitwasyon. Pero ayaw mo ingon nga wala gina mabuhat sa simbahan kay kana mga charities nga institution sa Katoliko mo na ilang trabaho nga magdawat og mga donation then kung dunay mga calamities dunay mga gipanggutom dito mag-apod-apod pod og mga pagkaon. Pero kung magmakulang manggaling na now ato nang ihatag sa Dios ang paghukom sa mga sakop sa simbahan kay hukman man po na atong mga pari hukman man po na sila sa ilang katungdanan o kung natuman ba na nila o dili. Pero dili na pa-invalidate sa pagtuong Katoliko nga moingon mo nga ang Katoliko dili na mao ang gitukod ni Kristo kay wa na matuman granting wa na matuman sa mga pari ng buhata. Pero dili mo maka granting ba without admitting nga wala na mahimo sa mga pari kanang pagpakaong sa material. Granting lang ha. Pero maka-invalidate ba na sa pagkatinukod ni Kristo aning simbahang Katoliko? Kanang kaligunan sa Katoliko nga nagsugod gyud panahon ni Kristo nga nagpadayon hangtod karon inyo nang maguba na nga kamatuoran nga gikan sa unang siglo hangtod karon nagpadayon pasaan ang pag-ingon be kung dili si Kristo mo'y gatukod aning simbahang Katoliko kinsa may gatukod aning taong ordinaryo wala ra ba mo'y makahatag nga tao nga ordinaryo ang uban mohatag si Constantino kuno den uban sa tong papaha maglahi-lahi na maklaro na yun nga wa na klaro kay lahi-lahi may ilang gihatag ngalan pero ang ubang religion
Maklaro na to kinsa ilang mga founder. Felix Manalo, Joseph Smith, Ellen White. Maklaro na to ang ilang mga founder. Pero sa Katoliko, kinsa mang ordinaryong tao nga inyong mapasanginlan nga mo'y nagtukod sa Katoliko, gawas ni Kristo. Bisan ang Royal Encyclopedia, si Kristo may gatukod sa Iglesia Katolika. International Encyclopedia, Kristo gihapon may founder sa Iglesia Katolika. The New Book of Knowledge, mao gihapon, puros na nagpasangil ni Kristo nga mao gi founder aning Iglesia Katolika. Yang uban maingon nganong Iglesia Katolika Apostolika Romana man biritas nga ang mabasa sa Biblia Iglesia ni Kristo man, Iglesia sa Dios man. Nautanawan sa history kay kanang Iglesia ni Kristo sa Biblia o Iglesia sa Dios usara na. Then nganong kanang Iglesia ni Kristo nganong Katoliko pud na kay niadtong 110 AD kadtong disipulo ni San Juan nga si Obispo Ignacio iyang gidescribe ang Iglesia ni Kristong tinuod og Catholic. But pasabot iyang gitawag og Catholic ang Iglesia ni Kristong tinuod. Sa ato pa kay gitawag man niya og Katolika ang Iglesia ni Kristo, sa ato pa usara di ay ang Iglesia ni Kristo og Catholic. Ngano man nganlan dahil sila ngalan, butangan dahil siya description nga lahi, malain-lain na di ay. Sample, si Simon, sa dihang gitawag siya Pedro, na lahi-lahi na di ay si Simon og Pedro, duha na di ay katao, usara. Usara. Kay si Simon man to siya, dahil gihingalan siya Pedro, di Pedro na po siya na ila. Si Saul, sa dihang gitawag siya Pablo, Pablo na po siya na ila. Dili kay maduha ka tao si Saul ug Pablo, si Jacob gitawag og Israel, o Sara. Ang Iglesia ni Kristo gyud gitawag sa Catholic Church, sa pa usara ang Iglesia ni Kristong tinuod og Catholic Church. Dayon, gipun-an na po siya description pag-abot sa Council of Nicaea. Yadtong 325 AD kay naamanggod nag-ingon manggod si Jeremias sa kapitulo 31 versikulo 21, no? Jeremias kapitulo 31 versikulo 21, ingon siya nga butangig mga ilhanan o mga marka o mga description ba ang dalan, butangag description kuno o mga timaan ang dalan nya. Kinsa man ang dalan? Si Kristo, di ba? Ang atong gisaulog ron ang iyang kamatayon, di ba? Si Kristo ang dalan. Juan 14:6. Unya kay ang iyang iglesia iya mang lawas mo na nga mahimo pong tawgo na tug dalan ng iglesia. So kay dalan ng iglesia mo nang mapasakop gito sa iglesia. Kay lawas man ni Kristo. Ganing gipasabot man na sa Buhat 24:14 nga ang pundok nga gitawag kuno nila bakak, ang term nga gigamit ang dalan kuno nga mao ang pundok nga gitawag kuno nila bakak. Kay naamang gud pud dili mo tuo, di ba? So muna'y propod, Buhat 24:14 nga ang iglesia o pundok ang gitawag og dalan. Anong gitawag pod og dalan ng iglesia? Kay lawas man ni Kristo. Mao man ni iyang paggaluwason. Di ba? So mao na niingon si Jeremias nga butangag description mga ilhanan. So mao na ang iglesia sa Dios, iglesia ni Kristo gibutangag description nga Catholic. Then sa Council of Nicaea butangag description nga apostolic. Dayon anong na may Roman pod na nadugangan og description na niadtong Konsilyo sa Trento. Roman meaning ang sentro na sa Roma kay gitag na manggod nga ibalhin sa laing lugar. Mateo 21:43 layo kuno na nga dapit. Buhat 2:39 unya kanang dapita mga lugar na sa mga hintil. Buhat 22:21 unya gipasabot ni Kristo Roma na. Diya sa Buhat 23:11 kay giparalel ni Kristo ang Roma sa Jerusalem diin didto nagsugod sa iglesia sa diyang giingnan niya Pablo. Maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Munang Roma ang ipasabot sa Ginoo nga balhinan sa sentro. Natuman ba sa Roma? Natuman. Roma 1:6-8 nga ang pagtuong Kristohanon nga naabot sa Roma nadungog kuno sa tibuok kalibutan. Gani prophetic na kay niadtong higayuna wa pagyud kalukop ang iglesia sa tibuok kalibutan. Pero anong gilitok na ni Pablo
kay mahitabo gyud na og nahitabo gyud na kay ang Katolisismo karon nilanog na mas tibuok kalibutan. Gani wala pa gali tingali gyud nalukop tanan kay naa pa may mga lugar nga wa pa gyud mag-Christianize. Wa pa mo dawat sa Katolisismo. Di ba? Pero nakita na ang iyang pagka na sangyaw kay nailado man gyud. Di ba? Mga igsoon. So mao na. So kadtong akusasyon sa uban na to mga igsoon nga ang Santo Papa, mga kaparian, wala kapakaon, dili na tinuod. Kay kanang pagkaon diha nga gipasabot sa Ginoo nga importante ang iyan ng lawas, ang iyang dugo nga makabaton tag kinabuhing dayon na apod-apod yun is nga pari diya sa matag misa, di ba? Kanang material na agahapon kay na may mga charities ang atong simbahan. Di lang siguro mo kontento. Aya na siguro mo kontento og kamo gyud pagtagaan, di ba? Pero ayaw ninyo og ingna nga ang Katoliko wala pod kapag kapakaon anang paras panglawas kay dili man na ninyo mapakli sa mga balita history nga pagkadaghag charities ang Katoliko. Ang kasagaran ng uban gahimo mga madre, uban mga brothers. Nya di lang siguro ma-perfect kay agis kadaghan pos galisod gipanggutom mo niya napud tay limitasyon. Ato mga pari, mga obispo napud sila mga limitasyon. Nga hukman man po na sila di man ta mabalaka anang paghukom kay maghukom man gyud ang Dios sa atong mga pari. Pero ang Dios may maghukom kung nakatuman ba sila wala, di ba? Pero ayaw ninyo ingna nga ma-invalidate ang pagkatinukod ni Kristo sa Katoliko kung dunay mga apan. Kay kung maghisgot og mga apan, nagtug-an na nga tinuod yun ning Katoliko kay ang Iglesia God sa dili pa mobalik si Kristo daghan nag mga apan. Gitagna na God sa Jeremias nga daghag dautan ang katawhan sa Dios. Basahan ninyo Jeremias 5:26. Jeremias 5:26 gitagna nga daghang dautan ang katawhan sa Dios. Ngano man na nasa Mateo 13:24-30 si Kristo gyud mo nagpasidaan nga naay yawa nga magsabod og liso sagbot sa tupa ka dautan mo nang magdungag tubo ng dautan ug maayo diya sa simbahan. So sa tupa mo nang dunay mga imperfectness. So, doon na po tayo mga pari nga, doon na mga kakulangon, kay nasudlan lagi espiritu po sa kangit-ngit, kay naalagi yawa po. So, nga naapoy apan ang simbahan. Okay, kung ano man putlion pa man ulayon man nga hangtod malimpyo na, ay na dayon ipakasal, iusa na yun pagbalik ni Kristo, di ba? Oo. So, dili katingala nga, dili pa limpyo yun, tiunay ang simbahan ron, kaya napa may mga apan, kay gisulod manigyawa, napa man tayo mga kakulangon. Di ba? Nabasahan ninyo Mateo 13:24-30 nga ang simbahan dili pa perfect, napay mga apan. Pero dili naabot sabton nga kung dunay apan ang simbahan dili na siya tinuod. Kay sama rang niingon mo nga dili dito tinuod tong giingon ni Kristo ditong pundok dito nga nag-ingon siya nga naay mga sagbot. Tupadunay mga apan. Gani kung moingon mo nga ang inyong grupo puros tanan limpyo, puros tanan buutan, na dili na mao ang gisgutan sa Biblia, di ba? So, mao na mga igsoon na kining nahibilin nga minutos basahon na kuning part nga nindot kaayo nga mao ni pinaka numero 1 yung nahatag sa atong mga Santo Papa, mga kaparian kining pagpakaon nga espirituhanon nga ang lawas gyud ni Kristo mao yang ipakaon, ipainom yang dugo diya sa atong santos nga misa, di ba? Breaking of the bread ang tawag ani sa karaan, di ba? Juan 6. Nganong mang usbon man ang termino veritas. Nganong dili man breaking of the bread, nganong tawgon magmisa. Ay di man po dautan i-translate or mugamit taglaing pulong. Pras gud anang kanang God sa in English, Dios atong Pilipino, ang Hebrew gyud ana Elohim man, then atukas Grego Theos, then atong gibinisaya og Dios, then atong gi-English og God. No, so kana pong the breaking of the bread dili po dautan kung nganlan natog misa. Nga malangkob na ng
liturgy of the word o liturgy of the Eucharist. No nga nung apil ng kaon dia, no? Basta kaon nga espirituhanon, ipakaon ni Kristo ang ilawas. Now, ang giwala lang yun nga kaon, katong balaod sa kaon sa karaan. Katong kosher law. Kaya kung basahon ng Colosas 2:14-17, landong mana, na ama na isa'y katumanan kanang sugua, ang katumanan anang sugua, kanang gitudlo ni Kristo sa Marcos 7, kanang mga kahugaw nga gikan sulod. Mo ni mga baboy silbi nato kanang atong kahakog, kanang sana ka unsay man kinaiya natong maot ba? Kanang kalaway unsa na mo ni mga isdang wala himbis, mo ni mga kahugaw da, mo ni katumanan. Ayaw ninyo ingna nga ang Katoliko wa katuman sa sugo kung nalahi na ang sugo sa bag. Okay, naagi mga sugo nga nausab pag abot sa bagong tugon. Katumanan. Plus anang pagbalhin gikan sa Bado o Saturday nga tus Domingo. Pagtuman man na sugo, di man na sabton nga paglapas. Oh, kay naaman di mausab sa bagong tugon. O kanada yung tuli, gilisag bunyag. O, dili na to ingnon nga sa dihang giilisan siyag bunyag, wala nag o gilapas na ang sugo. Pagtuman gyapon na, gihulipan lang kay bag-o naman. O po na, kanang Saturday, giilisan og Sunday, Lord's Day, adlos pagkabanhaw, kung tumano na to naron, pagtuman gihapon na sa Sabat. Kay mao naman ay silbing Sabat na to ron ang Lord's Day, ang adlaw sa pagkabanhaw. Mo nang dili na to pwede akusahan ng Katoliko nga galapas kay igo ra gatuman ng Katoliko kay si Kristo wa mo niya aron sa paglapas guba sa balaod kundi sa pagtuman, pero wala na magpasabot nga tanang mga sugo dili mausab sa bag-o kay bag-o nagong tugon sa dihang nausab na pagtuman gihapon sa bag-o na nga panglantaw sa sugo. Kay kana laging kahugaw samaan ng pagkaon na dunay gidili dunay gi kuan matud pa ni Kristo sa Marcos 7, dili naman na kanang isang sang sa baba kundi ang kuanan na mga kinaiya nato nga gikan sulod. Basahan ninyo ng Marcos 7. Particular gud anang isang sang sa baba sa topakanon. Di bawa na maghiskot si Kristo anang mga katong ipangdili sa karaang tugon. Oh. Gawas sa dugo sa Council of Jerusalem, giapil pa na nila. Pero temporal ra na, in respect sa Jewish custom. Pero pag-abot sa panahon, by the authority of the church, binding and loosing, ang inyong idili sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot-itugot, undangan na nato to. Time na, panahon na nga, purely Christian na lang yun, sa tupa sa mga panudlo ni Kristo. No na nga, pwede na ito makakaog ginuguan. So, mao na mga igsoon. Ako lang ning basahon ning 3 minutos sa ako ning basahon ning Juan 6:53 hangtod sa 56 giingon. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo kabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Mao ning pagkauna. Ya kung ato ning idritso pagpasabot mao na nga atong misa. Nga na diha makaon lagi nato ang lawas ni Kristo ug mainom yang dugo sabayhon sa panog bino. Ikonsagra sa pare nga mahimog ang tinuod nga lawas ni Kristo, mahimong tinuod nga dugo. Di ba? So nya natuman man eh. Natuman man sa itong mga pari. Pero kato laging mahitungod sa mga material, nagtuman gihapon pero dili lang siguro perfect. Ito na pa'y kakulangon. Pero ayaw ninyong ingnang wala. Balikon ko nga ang pagkaon do kaklase, pagkaong material o pagkaong espiritual. Ang espiritual sigurado kitang nahimo sa mga pari. Ang dunalay mo question sa kanang pagkaong material kay daghang ko nung mga giguto mula mo kuno matos mga pari matabangi. Now kita nga magkatabang di kita na lang pud. Pero ayaw inya nga wala gyud kay natun-an ako ng history nga naa gyud nahimo atong simbahan. Research mo ng mga Catholic charities. Pero ang labaw sa tanan ang pagkaon yung espiritual mo'y angay natong
haguan. No? Kay kining sa lawas God, diri raman ni sa kalibutan. Oh, temporary raman niya atong lawas. Pero ang kinabuhing dayon sa bagong langit, bagong yuta, di naman ta mukaon dito. Huwag ka ng physical kay wala naman tayo kamatayon. Anang kuha na sa langit, wala may kamatayon. Wala naman tayo magkinahanglan anang pagkaong material dito sa langit. Di ba? So, mga igsoon, mo hinahinay tag extra ani. Kay 5 minutos na lang ng hibilin, na po laing grupo nga mahatag og reflection. Now nganong gisgutan na to ang misa, gisgutan na to ang kaon? Kaysa ako nang giingon lagi kaganina, ang kamatayon ni Kristo sa krus nga mo'y atong gihandom karon. Halad kato niya, mo kato'y tinuod nga makapapas atong mga kasalanan. Pero dili lunlon iya na tong gihalad. Iya yung lawas mismo ipakaon na to, na sa matag misa makaon na to, di ba? Kay sama sa daang tugon kung maghalad sila gayaw pila man pong kanon, di ba? So kay si Kristo man mo ang putli ng halad, mo nang kanon po na to siya. Si Kristo yung ipakaon mo nang mutambong gitag misa, di ba? Kaya na madya makaon na to yung lawas, mahinom yung dugo. Wala naman tayo igong panahon. Diri lang ko taman o daghang salamat. Wa man day moabot ako mga kauban, bisig yun sila. Nagbinugtong ko sa lanong sa kamatuoran sa CFD nga nag-share diri. Hinaot nga naagid mo'y nakuha nga reflection ron sa atong paghandom sa kamatayon ni Kristo. Hangtod sa sunod higayon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR 981. Tata RMN.